Hi mga babe, welcome to my channel. Mamahaw mi mga babe nya. Kauban ako kung manghod nya yapong anak. Di man ko sa dampas karon mga babe nya. Karon mula ka akong manghod kay magpa-prenatal siya. Nya kamera mabilin sa boarding house. Kamera mabilin ani. Nya mamahaw sa aming mga babe. Among sudan mga babe. Nay adobo nga kuan kamuti tops. Nya nay noodles nga gisagulan sa kuan. Gisagulan sa kamunggay. Manang pamahaw karon mga babe. Yung pa man lagi si Jinjin ta. Ha? Dili kay count ani Queenie. Padala miya po na siya mama. Jinjin. Padala miya siya mama. Datong miyaging sweldo na siya nagpadala. Padala lagi siya. May kunat siya kaya huna-huna dito ni mama. Si Tiyo, ano kaon sa kwan Tiyo? Yung inartista ti. Kaunda niyo ah. Kana kay makabrahit ta ba na? Nabugok ka. Bugok man ka, manong kaunda na kay makabright na ah. Nga ikaw makakaunda ni. Ako manahan. Nga kaunda na kay makabugok man ni. Putda na. Arte-arte. Arte-arte. Ay, di mo mag-arte-arte kung naa ko ha. Kung unsay makaon, kaon. Na mura na mong mga tiki. Mga niwan sila mga babe, kaya di kay kaon. Kung na ako ari, kaon yun sila kay pakang uminako. Guy, ang luto ni mo, wala tarog ho. Inartista diha, mga kakas. Pag nakalungat ni mo. Nagpot sabaw. Na, nagtampos sabaw. Dito gindul man tayo, ingani naman ko anon. Ay maka sweldo kuan. Palit din ko yan ni. Adubuhon. Mahurot na ni mong kanon ni mo Queenie. Chiche. Mahurot ni mo na. Kaya mo Queenie. Dahil di mahurot di, kaya ko lang kamay di. Para di masayang kuan. Yan lang utan kanunay ta. Layo pug merkado mo. Mo say nakadiferensya no. Ang gani, bitang mabakla na. Hmm. Hinga na nga si Tap. Ang bigya dia, itlog yung noodles. Di ba pa? Mga duty si Tap. Itong utan. Ito dahil sari-sari. 20 to. Katipid bukuan. Lahat na Queenie kay mahipos ta karon ha. Bitag orang Ako mabaklas. naman ko kasi ako. Ako. Ikaw magas lato karon. Kaon sa dagan pero dako ako timbang. Timbang sa pila kilo. At timbahon dahil hadaan. Bipihan, timbangon. Sa una, 65.5. Pagkasunod buwan, 65.7. Nagkuhan. Bisagon yung bahag ani. Wala may bahaw. Pwede bahag gabi eh. May kaulitat. Queenie. Wala gini mo hutang kanon. Apakan human? Apakan human? Apakan lagi si Jinjin. Diyan ang oras day. Titi na. Ano Kisa manita. Ako. Hmm. Ang sige mo ni mo nga gamay. Sabi nga ako ang magputlan. Wa man. Hindi ba sa boss? Ano ba ba?
Na. Murag gamay man gud. Mao ra man good. Kana wala nga ako murag ako la. Pareho ra man good. Oh. Nahaya sila pagkakaog tarong og nay magkuan. Naman. Pag kuan nagtusik-tusik ra sa kaon. Karon lagi may lang og nga. Naugwan na. Magbalik ko sunod semana. Mangayo ko. Ang referral nimo, Balik ko na ko sunod semana. Og wala da siya karon. ang midwife ra may magkuan, hatag og referral dana. Malagi ko. Di mo injikan sa mga kuan. Injik, human naman ko injik. Anti-tetanus. Ang tetanus na antihipa, Tetanus. anti-tetanus ra. Kana tiluka na ha kay di mo magkusik-kusik sa pagkaon kay ang uban gani karon way gikaon. Tilo ka na, tilo ka. Ang uban kay Wa. di para kaon. Sige, manghipos din danan sa kuan mo. Manghipos na yun ha. Sige na, chichi, pag alam nagkuan, panghipos dana. Basag pa ko. Bantay lagi. Pag sa buntag, Na. kisa may mauga sa buntag. Ini. Ako. Magkakatas Ana. sa akin. Mugas mo ha. Nahuman na may kaon niya. Nabusog mo, wala. Nabusog. Muna, sa sunod, magkaon mo ginsakto kay na inyong lawas arang mura na mo tuko. Tampo kayo ko dami. Kaon nagtusik-tusik ra. Mao nang diri ko makakaon jud bugin sakto kay Kaon man. lagi kaon hot don jud kanon di kay tusik-tusik ra mo. Kaon. Pagmugas na dali ko ni. Busog pa ganita. Nahipusan ang kuan hagdaan. Daan. Tangan ko. Kana kisa may kana kinsa mahaw na baka na. Nana ako manghod mga babe kay paprenatal ni sila. Wala na late na mo karon. Sa una, ikatulo mo o ikaduha. Karon wa na katapusan na mo. Sige na, Jinjin, para maghikay na din mo. Ang tali na Puto sa'yo, di ka nagputo? Ay, mama, isnapon. Ha? Ako'y puto bulanghoy mga babe. O, puto nga bulanghoy. Nanindog sa pinasay kuan sagul nga lubi. Kinudkod nga lubi mga babe. Napasustansya. Ingon nga di. Namahal na ka pa. Noodles. Sama na. Noodles. Hindi ka naman ay malunggay. May kamunggay po. Hindi na ingon nga. Kuan. Pwede ra di ay. Putoy ba? Ang gawas og sagunson ka magkaon. Kaya lang. Bilo kayo ang ihi. Isa may kalalaw kaon. Ikaw? Pag-ikaw. Di mo ko palitan ni Pau. Nya kay atos tindahan kay lutuan ko. Ang sabi nang diha sa inyo na magpalit ay ako sudan. Pwede sa. Ika ba ka sudan? Ang tindahan ng sudan. Nita? Asa man? Kayo lang. Suloy. Daghan mo na rin dito. Dapat lami pagkaluto. Pero balik-balikan mo palit. Gamit niya magluto. Ano yan? Videohon man dayon. Jawa man dayon English. Malibang ko. Ciao. Pagay mo sa plato. Kuya wa sa diha pag hugaw-hugaw sa CR kay maligo ko. Happy diba? Maligo ko daan niya makaon. Namin siya kainit pa. Pusa be. Ilan. Diyan mo ko sa nina te. Kuha mo sa nina te. Ang buang na yun. Prenatal. Dali ka nagdala diya. Sina mo. Nalay ka dyan niya.
Ugma, jute ka, ugma. Hindi ka Domingo dahil jute ka? Baik ka, hindi ka? Wapo ka di upa kay nakashare sa gabi upot. Share ko na nakakalo niya. Ay! Gabi upot. Wala, di ka nag-una di ay. Naulahi ko kay tig sa 5 ra ba ako nag-duty sa August niya. Sa August ba may mag-file kung mag September. Nga siya di ay. Sa dos kung sa mag-file na maparihan ng 5 ug 6 man niya ako awan ug 6. 5 and 6. Kompleto dyan itong busog ta kay nampod ni. Apa man snack niya mo niya mga babe. Ako po nang manghod mga babe. Manghod po na ako na siya. Kinahanglan una jud. Hoy Jinjin pagdali diha kay wa na. Taas na yung linya ato. Murag nag-lipstick kami. Lipstick. Hindi, murag nag-lipstick. No. Panaa ko noog na aba. Pero doon naman sa video kay naa. Naidala sa akong manghod mga babe na kuan siya. Mango tapioca. Mango tapioca. Kisay mo inom? Me. Not me. Mainom ka? Naman. Ngayon ba ho? Weh. Mainom pa ka? Dili na. Layo rin ba ho? Mainom lagi ka, de. Stop toy. Inom. Lagi siya mga babe, mango tapioca. Inom ka? Ah. Ayun na lang pag-inom. Okay. Para lang ni sa mga bayot. Weh. Sige. Para lang ni sa mga bayot. Mango tapioca. Mango tapioca. May stop toy. Inom ka, de. Inom. Bayot day ka. May stop toy. Ha? Bayot day ka. Bayot day ka. Tagpila po ni nga ni Jin? 14. 14 rin siya mga babe niya. Lami siya. Na siya gulaman. Niya na siya mangga. Kargado siya milk. Kargado ni siya milk. Kan siya mango. Mango tapioca. Saan ni siya ang sabon, Jin? Ha? Basig kagiron po datong naong dani. Kagid na ba niya? Napagkahurot dani. Nawa na pod. Mag-order ka sa kuha. Ito na Hoy, pod. mabiyaan ka na ah. Tiya kuan thanks naman. Smell white. Pagdali na din, nagdangan lang nga, nagbahuta ka. Isod mo sa kuan? Ba pa nagdala sa envelope? Take off. Hindi na, kalain sa baho na naman. Imong pahumot. Putda na. Andi to pahumot di. Kinsa man to pahumot kang Jinjin. Tanawa. Andi. Tanawang sa nako di. Wala man tayo kapalit sa pahumot. Sa man nga kuan Jin? Sa man nga perfume? Original ni? Kauna na ko ini. Kauna ba? Di ni makaon, di ni makaon. Sabon ka ni. Simuton. Excited sila sa ilahang kuan. Gracia. Ako na ni sabon, Jen. Ako na ni. Yan ako'y sabon, mga babe. Gatagang sa manghud. No, sa kuri unsa man nga naw. Giatay mo inawayon. Kay bawo Nanakoy sabon, gatag sa manghud. Tagan sabon. Magpa-prenatal sila mga babe niya. Udto na. Nawa na taas ng linya adto ron. Parang dugayan kay ni sila. Gani.
Bagkuan mo kay banghipos biya ta karon. Andam na ko. Paingon na sila sa kuan center kay magpa-prenatal sila. Arang dugaya gayud ninyo. Unsa na oras na udto na sad mo makabalik ari. Taas ng linya karon. Sige, lakaw na kay. Tuwa na ako mga igsoon, mga babe. Paingon na sila sa center sa Dampas. Kaya magpa-prenatal to sila. Nya kamera na bilin aring boarding house, mga babe. Thank you so much for watching. Bye!